Si Jesus, kana si Jesus hinugo. Si Jesus ba? Hinugo. Kusukin na manugo. Nga naman, Ginoo man siya. Ang Ginoo ra man kay musugo nato. Pero kitang tanan pulos man ta mga sulugoon sa Ginoo. Ngano mag-unay matag sinuguay. Muna ka ng pari nga hinugo, ang naong anak murag yawa. Ang awa inigsoda na, di ba may ngonda yun ng mga sakristan, wala nanaspadin. Ang meaning anak, nanaspadin, nanangyawa. Kamu bitaw din magkatawa dyan ko ninyo ba, nako kani sila no, wala kini sila mahibaw. Sige, gimog-dot-dot ako, pa-picture. Sultihan ta mo, sa akong parokya, wag magpa-picture na ko. Nama ko'y kuya, daddy, kuyog na ako, amo mo ng staff dito, kuyugan man kuwada niya, kaya tungod lagi aning daghan ngayon magsigpa-picture, may na lang ko no, makatabang-tabang siya pa-picture, sad ba? Di kayo maglisod. Nga na, pangutan na karong taon-taon. Ina magpa-picture pa mong father dito, maglikay man gani. Maglikay yun. Hangyo mo ko na magdungan, may pamahaw na nila, dungan may pamahaw ba? Nya 24 ko nakabuk akong staff dito. Nya mga mudiop ng uban, so naagi mi average kami 20, 21 ang mo dungag kaon. Pamahaw ako gina sila required misa mi alas 6, igumag-misa alas 7 dungan kami nagkaon kaya namin diha mag-sharing, anasa ko diha mo istorya, unsay mga plano, unsay ilang mga problema para sa inadlaw-adlawng trabaho, anha mi magdungan. Mag-ilog na sila hain tuntumo islamisa. Ay taas-taas nga na mo lamisa. O di lang yun pugso, mag-ilog ako, hibong lang ko nga, ano ni magkaong gulito, mas nagapundok dito sa tumo. Nga, bakanti kaya dool na ako. Naka-idea ko na ko kani mga yawan noon, gini sila tingali ka. Nalimot ko ako di mo yawan noon. Kaya napay panahon, mag-snacks na sila, kadili naman niya na magkon. Aligri na sila niya, manaog ko bagi kasi second floor, kasi kwarto na ko, aligri sila dito sa dining. Sige to, kasi kinigkaon, sige istorya ba? Nga may nahinay kong share dito. Lakaw nga itong usa, nga ito dapit kusina, musunod sa usa. Hantod ako na lang usa gagaw. Doon na sa sila sa kusina kasi, naku, ano man ni sila? Maudi, ikanaog na ko, nanangyawa na. Lakaw rin, lakaw na. Kamu din nailad mo na ako. Tanawa, simbak ko lang. Ako'y maparis-pris nyo din Why na magpa-picture magpa-picture. Una ganing kong si Jesus, ang propeta tinahod sa bisan asang lugara. Gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang dapit o sa iyang kaugalingong panimalay. Pero dili sa na siya angay na kong ikahimangod. Normal ra na. Kaya nga naman, nga magsige man sila pa-picture na ako, nga naman na sila picture na ako. Saan ka mo din tanawa mo, misa ko ugma, magana maginig kabakante ang mga lingkuranan. Ugma, umisa ko, kung buhi pa mo, tingali, makabalik mo din At tingali, napag po yung magpa-picture. Alas 6 mo itong misa ugma. Diya, inikakuan, inikahuman na sana ng misa sa alas 6. Ika mga, sa to? Alas 10. Ako kaya po yung misa. Awa na yung magpa-picture Mana? May lahat. Hago-hago. Maura kaya po nang naunga. Matikin na. Pero, ang tubag lang maog yun ang pag-alagad. Nga naman, dili mo magpa-picture na ako. Dili ko mo alagad ninyo. Muna karon gabar gyapon ko ni galikon kay nialagad ko ninyo. Kamo igora mo diyang maminaw nya inyo pagyukong duka-dukaan. Inyo pagyung tanaw-tanawan ko grilo musa mo. Sige lang, okay gyapon kay na. Ako dire magsige ra gyud og yaw-yaw hangtod mahurot mo panguli tanan. Na si Maria, wa magsapayan na ang iyang anak gilansang sa cross sa iyang atubangan hangtod karon sige lang gyapon siya alagad nato isip atong langitnong inahan. Dili gyud mababagan ang iyang pag-alagad pinaagig mga kasakit. Sige lang gyud siya alagad. Mao ni atong i-imitate.
Malimpyo ang atong kasing-kasing basta maalagaron ta. Pangita mo mga tao nga maalagaron nga dili smiling, wa gyud. Kanang tinuod yung mga lagad ba? Oh. Abi sa kadto sa inyong opisina, kamong naay mga opisina. Tanawa ninyo diha kana mga maalagaron kayo. Unsa man mga naong? Smiling. Morning ma'am. Morning ma'am. Kasagaran na mga janitor man ang maalagaron kayo. Morning ma'am. Good morning sir. Bi ako libit-bitan na ma'am. Ako libit-bitan na. Pero tanawa na mga boss kayo nga magsige dayong panugo. Magsige na. Di ba lagi ko ninyo kanini ni kuhani dinhi? Kanini apa mo lagi nang naan? Uy kalir. Apa na din? Magsige na lang. Alala ang yawa ditawag yawa. Na din na nambong maginaro. Bayong sa may timailhan nga ikaw yawanon ngadto sa naong sa imong gidok katilingban panalitan ron opisina nya ikamoy head anang opisinaha. Kanus-an nimo mahibaw-an nga ikaw yawanon na ka? Kanang inigbiya nimo sa opisina nya mo aligri sila. Mo aligri ba? Nya inigbalik nimo mahilom. Kana yawa gyud ka ana. Banalitan maestra ka, nya igawas nimo sa classroom aligri kay mga estudyante, nya inigsud nimo. Ana? Kana yawa gyud ka. Ibong pamilya inigbiya nimo gubot lang sa to aligri kay na maglugapo lang sa ilang hamag dito nya iniguli na nimo mga hipos dayon nya dayon himo dito kung sa mga ilang buluhaton kana yawa ka. Mao bitaw ang mga Parisiyo nasuya ni Hesus ngano man lahi siya nga pagka-leader kay inigabot ni Hesus mo aligri ang mga tao magpunsisok niya libuan ka mga tao magsigsulod niya di mamiya bisag wa na gikaon nakamilagro na lang Hinuon si Hesus 5 kapan gipahimo niyang nakapabusog sa 5,000 kay di mamiya 3 ka adlaw di mamiya bisag makuyapan pa di mo biya nakaingon ang mga Parisiyo yatira hutdan mamis followers ani nga naman ang mga Parisiyo mga hinugo matud pa ni Hesus gabugkos mo mga bugat nga palasunon sa inyong isig katao di gani mo mutabang bisan na lang usa ka tudlo ninyo aron pagpagaan og jutay sa ilang gipas-an. Ilom lagi mo. Nahilo ang mga yawanon ba? Ano ba naghangit ang mga rules nga ihatag ba? Di ako kalikay ana. Muna, matod pa ni Hesus katong nihugas siya sa tiil sa mga tinunan. Si Maria dito sa dato. Si Maria pirmi gining naas kusina. Bisag wa pa na siya sugua, bisag bisita pa na siya diha, anha gina siya sa kusina. Kaya nga naman tuwa dito ang mga sulugoon. Si Maria sulugoon. Mo bitaw to nakabantay siya nga wa nay bino, katong kasal sa Kana ba? Kabantay siya nga wa nay bino. Kaya nga naman dito man siya. Kuyog man sa tos kusina. Alagad yun. Una, pangalagad. Dito sa akong parokya, usas akong paagis pagpangalagad, bisag sila mga hadlok man gina sila nako kay na madyo ko isulti nga mauna pero ligod kayo tantong kusmod akong naong kusmoron ba niya akong naong sa dusay niya usay mo badlong ana pero nangita ko paagi sa nga sa ako sang kayawanon makaalagad sa kunila so ang una na kong gibuhat ingon ko kamo ako mamong staff kinahanglan gyud nga wa moy utang. Ingon siya, ang saon man na, Father? Nako, akong bayran ang tanan ninyong utang. Nya, kung mangutang gani mong usab, automatic taktakon tamo. Oh, muna akong role dito. Mas bradani. Akong gipamayran tanan nilang utang. Di man to na akong ikuha. Ang una na akong ikuhaan, mao ang akong stipend. Kaya kaming mga pare, sama ng Father Joel, kada na mo dupa na ginay presyo. Ay mo pagtuong libre ni. Gitawag na siya og stipend.
magdawat sa ni para na mga doktor na professional fee ana. So dito sa akong parokya ug sa akong kinabuhi sa Sugbok ay grabe man kayo ang mga request sa mga tao. Sa una nga dili pa kayo ko famous aning social media. Mag-average ko og appointment mga 6 to 7 ka mga appointments kada adlaw. Karon nga nasikat-sikat na in town ko no, wa na nya guwang-guwang na sad moabot ya po mga 10, 8 inana. Pero ang nakalahi lang sa una og magbisa ko tagaan ra ko og labing dako na ginang 2,000. Karon ang ilang ihatag nako kana na gyud dagko na kay haron sa tingali mo balik ba kay og tagaan ko gamay moingom sa ko ayan na nagbalik diha. Siguro atong dagko adi sa ko ingon ana dili ko ana. So kana akong stipend ako ra nang kuwaag gamay nya the rest ako nang ibutang sa among sinking fund. Aw mo palit sa kog slot kada gina kuan maligya man kog slots kana man para sa project ba. Oh, di jud ko sad palkansi ana. Mo palit jud kog labing minus na po gina ka slots akong paliton kada semana gikan na sa akong stipend. So example, mag-average man ko kani ako lang isulti ninyo kay limpyong tag kasing-kasing. Mag-average ko og stipend nga 50,000 kada semana. Kinsa ninyo igasweldo dinhi 50,000 kada semana ta sa kamot. Lupig mo nako. Ngunay ako ditong stipend nya kanang tanang kolekta, tanang pamisa, hasta na mga blessing bisag asa pa ko padong og naihatag na kong kwarta tuwa gina sa accounting. Nya hatagan ra ko nila ana og stipend. Pero bisan pa man stipend ang ihatag na ko moabot yung 50,000 ang semana. So labing dako kuwaon ako na 5,000. Pocket money ba? Basta hindi magkakita Miss Madre na so ikamoton ni kay usahay mo kalit pala nag-text ang Madre dre way pang snacks diha. Sige per hapiton tingan. Tayo Miss Madre. Listen sa kay wa koy makuot sa bulsa so na koy murag pocket money bitaw panghatag-hatag ra po na nako sa mga tao mga nol ba. So ato pa 45 na. Nya kuhaan ako og 10 slots, tag 500 na among slot dito. So 5,000. Kanang 40,000 ana na nas among sinking fund. Ang mga empleyado ako man ang mga staff, ako man gipahimog sinking fund. Sa ilang lang kung gusto nga ihog diha. Nya kana mo akong kuhaan ibayad sa ilang mga utang ug sa ilang mga panginahanglan. Ang way balay akong himuag balay. Yawa man sa yuta, palitag yuta. Ana, mga usa ka kaang langgod, mga inana. Usa ka kaang ba nga yuta? Palitan. So, mo nay akong paagis pag-alagad nila. Yan ingon ko, unsay inyong mga panginahanglan nga kining akong gihatag ninyo nga allowance kada semana, dili na gani ni paigo. Nya, gusto mo nga mangutang ayaw sa mong atos mga tigpautang sultihi sa kuninyo kita usay unang magistorya ug di gyud bakaya kitang duha mo'y mangutang sa ako man dili sa inyong ngalan ako'y mangutang para mabulahan mo mo nay akong paagis pagalagad so bahala ila kong likayan di sila mo dool kay nako dili sila magpa-picture ug wala na sila kwarta mapugos ginagdool at least mo dool sila nako dre na ako'y paginahanglan suwat lang mo diha isuwat ra wala nila na iguli ra sad nako dito to na sa tidaghang sinuwat ron dito na nya kay kana ganing naam sa sila yung mga nag-eskwela pangina na apil ginatanan pangalagad ra gina siya. So muna akong pangalagad para nila. Nya ang ako dihang staff regular 24 nya naasag ko yung mga mo-duty o average of thrice a week nga mga 16 kabuok 16 so mga 40 gina sila tanan. Nya ako mga scholars dito tingali ang nasod sa parokya mga 8 yang tuas gawas mga 8 sad mga 16 sad na sila akong gitabang-tabangan hurot gyud tanang kolekta ana
Mao na akong paagis pangalagad kay og mga lagad ko nila nga ako'y manilhig di man pwede kay ilugon mang silhig. Og partig panglaba sila may manglaba. Partig panglimpyo sa kwarto sila man say manglimpyo. Nakuha na ko'y mahimo. Panghugas plato sila say manghugas. Luto sila say muluto. Unsa pa may akong ikaalagad nila? Kani kay mao ni ang ilang gusto. Nya ang ila ditong kuan ako ginang gipaningkamutan nga ang ilang dawaton nga allowance bisan kanang inadlaw kanang sinimana kinahanglan gyud nga dili maubos sa minimum wage rate karon. Above gina sila sa minimum, nya naa sa gina sila overtime. Ako kinang computan, naa sila PhilHealth, naa sila SSS, nga ang simbahan nga po'y nagbayad, napagid sila St. Peter nga kanang kuan plan. Ay araw mamatay sila, malubong yun. Kompleto lagi na sila. Kana ako mga staff, pwede na mga matay in time. Pwede na sila. Nindot ka na sila mga naon. Nya, libre na kaon tanan, snacks, dito sa parokya, gikas buntag, hangtod panihapon. Muna yamong buhaton. Basta laging alegriha. Permigong negative ang balance sa among kwarta. Kini ako nang ipaambit ninyo kay lain-lain tag pamaagi sa pagpakita nga kita ng alagad. Unsa man ang pangalagad? Ang paghatag o tabang aron matubag ang panginahanglan sa imong isig katao. Daghan ko gitabangan diha nga mga libakira kaistanan. Dauton pa ko, i-post pa ko sa social media. Pero inigabot tas panginahanglan, ako gyapong tabangan. Napay dihay uban, awayon gyud ko, singhag-singhagan ko, panahon sa mong assembly, syagit-syagitan pa ko, ako lang gyapong tabangan. Diha gito'y isog kay tanan, presidente sa ilang grupo nga against kay nako. Tungod sa ako mga desisyon nga wa sila kauyon, gisagit-sagit ako, bako baka din pariya ka, di mo na nagpag-usapin mo, ikaw na kami din, gran kami, kaway, usap sa baka niya, wak kay buo itong pariya ka, sagit-sagit pa. Ako lang yun, sige Brad, unsa pa man yun Brad, unsa may akong mahimo na Brad, sige, okay na, pagsunod buwan, atakihon bitaw, patay lagi. Nga, pagkamatay, ako na yung misahan, isa yung ganito. Why hatag-hatag stipend misahan ako kada gabi. Ako pwede misahan tanay para din lagi ni mo bangon ug balik. Sagit-sagit na sa niyan Sahan. Alagad ka ko maguno na nasa to mga membro nila dito nga otros ang magsigig daot-daot nako igo bitas katarak ang mata pahaw pananaw paopera ngadto na sa parokya kay pobre kayo tabangan lang yapon. Pag-abot sa bagyong Odette, nangalugpa nila mga balay, wa na yung mga sin, palitan na kong sin. Tabangan yun. Libak ko na sa kong balik. Sige na sa'yo. Sige lang. Inyong kung tutukan. Ibaw ko kasi yung tingnan na tinuod. Di sa tingnan na tinuod. Noon, pangutan na lang ng news dani na rin, kanang gablo na diya. Barog na godan, ano kailas lang mo? Pangutan di ba ang isulti na, parehas akong gisulti. Kaya ako naman ang gibriefing daan. Ako na yun, pamakak ron, unaya ko ron, di ba buwan na dyan kayo madawat ba? Gana sila, free, gina sila sa ilang pagsulti. Nya mo na, ang alagad. Maminusan gyud ang atong sala basta mga lagad ta. Di na ka magsigyaw-yaw, di na ka magsigi og kahiubos, di na ka magsigmahay. Kay ang imong kasing-kasing sama mas kang Maria nakasentro sa pag-alagad. Mo nay debosyon. Kay ang tanang mga santos nangalagad sa to sila. Pasabot ato yung sundon ang ilang gibuhat. Ikatulo, mao ni Dinhas Maria champion mo to ingon ko nga butangan ginauntag cross tunok kay si Maria ang iya gyung gidawat og final nilang away siyawa kana gyung antos. Si Maria iya gyung gikondisyon
nga ang pag-antos iyag yung dawaton hangtod sa kamatayon. Mausad ang gibuhat ni Jesus. Ang pag-antos gidawat yun. So ang final yung makapalimpyo sa atong kasing-kasing mga igsoon kana yung antos. Kinsa ninyo din mga asawaha nga wa gyud kasuway nga nasuko or nagyaw-yaw mo sa inyong bana sukad atong naminyo mo taas ang kamot. Oh, tanawa. Pulos gyud mo mga yawanon. Kay ngano man di man gud mo antos wa ninyo gikondisyon ba na kini ding akong pagpakigminyo nining maong laki dili di ini kalipay akong gipangita kung dili antuson ko ni siya. Kay kana magong bana o kanang asawa, lami lang kuno na kung bag-o pang kasal. Wa mo kasuway gikasal ko. Sige ra mamig sugat-sugat, lami permi. Dito, joke lang. Di na lang ko na nato itugan ko ang tinuod ko kanang palang ba. Pero kasagaran dias kami nyoon, pulos-pulos yung pag-antos. Daghan kayo mga pag-antos. Pero ikondisyon ni mo imong kaugalingon. Ako ning gihimong bana tungod kay andam kong muantos para niya. Nawa, di ba kada adlaw malipayon kay ka? Mag-inom siya, ingkat niya na. Tapos na sad. Pag uli sa inyo, nagmaoy, ipambuak inyo mga butang, ingkat, antos, lipay kay ka, ang imong kasing-kasing limpyo. Di ka ba yun, ikaw paluwaya ka, ikaw pa pagbubo kayo, ikaw pa bisuso kayo, ikaw pa magmay-madam, animala ka. Napatay mo kasing-kasing na. Hugaw. Nyag, mga bit imong bana, igora kami, antos. Sus, nagkuyo ba ang kabit? Kitaan man mo sa dobling pagantos. Nindot kayo. Nya, ang imo sang anak na ulitaw, ni ulisad, siga na kay mata, kay ni suyog guys, niya na sila ing pagantos. Mao man ni ang akong commitment to suffer. Di ba? Kung kamauta ning ampo, alagad o antos sa atong pagdebosyon ni Maria o sa mga santos, bisan ka na mga laing tinuhuan, din ana mo atake nimo. Nga naman, basic man ni nga gikinahanglan sa tao. Alagari kuno ng mga laing tinuhuan be. Ug maguba na ilang balay. Pras na ako dito, pag COVID hangtod karon, manghatag mig bugas 5 kilo packed rice kana yung ganador o kanang layon ay buri among pilion. Panghatag na mo sa mga pobre kayo. Way pili kinsa na dihang kuana basta pobre. Among tagaan bisan pag manimba na o lain nagtinuhuan, basta lagi ang mga laing tinuhuan, mangadto na nakoy malit pagslat. Tagalaing tinuhuan ba? Dihagoy uban na nagmotor abot ito mga pastor sa Methodist, malit og slat, pa-picture pa. Dito pa'y nagsiging tatag na kong slot. Katulo na to niyang palit og slot. Pero online ra, anaras Gcash ba? Ingon ko, salamat kayo ha, salamat kayo. May tag makasimba ka diri. Puhon, ingon din siya, Pader, mutugan lang ko ni mos tinuod ha. Naku nga naman siya, Iglesia ni Cristo, biya ko Pader. Isa dili bangilad Pader, nga mo palit kong slot, niya Iglesia ko ni Cristo. Naku, oy, okay kayo, pagimbitar, pamalit. Yan siya, sige, malingaw mo ko na imong wali Pader kay di sad kay ka di jud ka maghisgot og kanang kuan anang pangatake sa laing tinuhuan lingaw jud kay ko Pader ang amo ganing pastor Pader ipakusgan ginanya ang imong wali Pader kay maminaw gina siya sadip ang pastor kuno la sa Iglesia ni Cristo ba kakusgan usa kuno papaminaw sila ana nakaingon ko generic gid ni kay tabang man muna si Maria Queen of Heaven and Earth dili ingon Queen of Heaven and the Catholics or Christians, but earth. Nga naman, tanang tao iyang alagaran, tanang tao iyang giampo, tanang tao iyang antuson. Generic ay na, kanang imong silingan nga magsigig panglibak nimo, alagari o, nya pagampo kanunay nga madawat na nimo siya, nya alagari, human antusa, layo raw sa katuig na, patay na. Okay? Diba? Mamatay ang iyang kayawanon. Mailisa na sa iyang pagkamahigugmaon.
magsige na nagdaig nimo. Nakatubitan sige atake na ko dito sa unab, sige atake katong yaw na gawa, namatay ang tumusa. Ang uban na to, nangahilom, kay nagsige na mag-istorya sa may. Padre, lisod kayo, imong awayon, mamatay ta. Pero wag ko may nga gipantunglo tamo ka na, ayo sa mo ipikto lang yun ang ilang kabuang. Pero ang resulta karon, ako mas lang gialagaran, tanan nilang gipangayo, ako manggihatag, itong mga nangadaot lang balay, akong gitabangag ayo, ma-ospital, tabangan, huwag na mamatay, misahan, bisag dili to kay pang-COVID, ako yung misahan. Sa Padre, madakpan niya tanin ako, magpapriso ko para ninyo. Ano, pakpak ko na, sana all. Akong iguan, akong ibuhat. Ang resulta lagi, karon inighisgot na ko, 2 years na balang ko dire. Sus, Padre Roy, ayaw lang taon, Padre Roy. Di na lang ta kamubalhin dire, Padre Roy. Tinuod ba ka ng ilang? Maghilak-hilak pa. Hilak-hilak ba? Pero basig ni doot na. Doot ba? Kanabit ang mga babae nga maldita kayo? Maldita kayo ba? Nya, panguyaban. Yang nanguyab, batikig now. Malditahan na nila. Na ako igagaw, batik na ako. Bati-bati, yun niya akong naon. Pero labaw-labaw itong iyang jutay. Pero perti lang ganyan kugihana. Kugihan ba? Palakiro gid siya. Palakiro. Nya, ang iyang style, iya din ang ila-ilahon ang babae. Gikan, baili-baili pa man to sa una. Di man to anong disco. Di ba naman ay Petromax sa una, no? Hayag mo to Petromax sa una. Ana, mutanto na siya bailihan. Di na mo baili. Magsige nagtanaw-tanaw na siya mauyunan nga babae. Nya kung tanaw ganay niya, mauyunan niya, nya wa say ni sikit-sikit nga laki, inighumanas baile kay do naman ang baile so na di man to magbuntagay mga alas 12, alauna, mangundang naman to kay wa na say gas ang Petromax, no. Nya mo na kuan, ngundang. Iya dito kuyugan. Kaya magsunod to siya, nya barkada, sunod ana. Dito kuno siya nakuyugan. Ana, wagtan na mga kauban. Hatod yang atos balay. Lingi kuno babay. Asa ka? Siya nga adto ko sa inyo, ingon siya nga, kisa man ka? Siya, kuan, anang Siano. Okay, ang iya tungan Ponsiano, niya ako Crescenciano. Una among tawag, sangay. Pero sangay means ending. Siya, Siano. Siya nga, oh, niyabag ka niya? Siya, asa man ka? Adto ko sa inyo. Uy, uli dito eh. Sige lagi siya glakaw. Ay, paghuti kasi iro, pabot ka sa amo. Sige lagi siya glakaw ito. Pag-abot silang balay, gipaghot ka siya sa iro. Atras lang po siya. Pagsunod na sad, kaya nakadumdum naman siya sa balay. Pagkasabado, adto na siya sa balay. Sus, wamang ginaatubanga. Ang amahan, matubang-atubang niya. Sugod siya adto dito, alas 6 sa gabi. Di banggi siya atubangon ato kagalagot. Kaysa na siya, musod ko na ang pampa. Day, atubang ato dito naman kay bisita. Day, kay dalaga lagi. Nyabag na diya. Presko kayo na tawanan. So, ripon pala po ng bangbuang. Amo to, ang papa, dong, di man mo atubang akong anak dong. Kanang uli na lang kay alas 8 na rabas gabiin siya. Wat-wat lang ko gamay no. Hangtod nga, nakatuog na tingin to sila. Wagin siya, dito ragin siya sa balkon. Hangtod pag-ablis, papa, pagkabuntag, tuwag yapon siya. Ujo, wag ka mo lakaw siya. Kuan lang ko diri, standby lang. Pag man lakaw sa siya nga to. Ikaupat nga Sabado nga tuwa siya dito nga pirmi siyang mabuntagan. Pag ikaupat Sabado ni gawas yun ang babae. Pagka mga alas 8 gabi ning gawas. Kasab-an siya maayo. Nayabag ka, nabuang ka. O sa mga grabe ba yan mo Imo masatang hasol-hasolon diri. Ani nga siya nga, awa man jud ko'y tumong hasolon ti ka. Isa nayabag na tingali ka. Siya, nayabag jud ko sa paghigugma nimo. Uy, pauli dito. Siya, sige lang, ari lang ko diri. Malipay raman sa ko, basta di ako sa inyo. Wa dangati ko no duha ka buwan napasugot gid niya. Nya pagkasugot na, birahan din niya, pagkabuntis, biyaan niya, perti ko nung hilang, sa pisti kang yawa ka, dugay kong agwanta mo. Mo na iyang style. Ang ako lang, katong iyayawa-yawa mo to. Itong hapit sa tato siya mapatay sa ubang mga tao naglagot niya. Pero, iyang ipakita ba nga antusan, mausap yun, bisag kung sa kamaldita.
Labaw na gyud ko ng atong pag-antos, kuyog nato si Maria. Ang atong pag-antos para sa ato isig katawo, kuyog nato ang mga santos, kuyog nato ang Ginoo. Do na kay kasing-kasing nga dili mausab. Anang moingon ako padir unsaon man ni ang akong anak dinagyod mo tuon ako padir pagkagahi nagyud ko lisod na kaintudluan padir masinupako na kayo unsa may akong buhaton aron mausab in taon ni sila ako din na siyang tiksan ampo alagad antos ampo nga makadawat kas imong anak nga way kondisyon alagari kanunay ang imong anak unya antosa gyud maayo abot gyud ang panahon nga mausab na munay confession ni Saint Augustine. Si Saint Augustine wa mutuo og Ginoo hangtod ni edad siyang mga 30. Ang iyang mama iyang supak-supakon gibuhat niya ang tanang mga bisyo sa kinabuhi dinhis kalibutan kay di lagi siya Katoliko pero si iyang mama si Santa Monica ang gigamit ampo og antos og alagad prayers and tears and humble loving service ngadto siyang anak. Ang resulta si Agustin pagka mga 32 manting ito edad ning dawat sa tinuhuang Katoliko wa ra mohunong diha ning apply pagyud pagkapari nahimo pag yung obispo nahimo pag yung usas ato mga dagko nga santos og doktor sa atong pagtuo ano so kini ang debosyon agiana ni sa atong pagsimbas Ginoo ug mao ni ang atong gikinahanglan kay ang mga santos ug si Mama Mary nga atong gidebosyonan nga atong gihigugma ug atong gipaminaw ug gisuwayan pagsunod mao may mga tinuod nga prueba ug saksi nga kini di ang kinabuhi nga gipapuy-an sa Ginoo nato kaya ra gid ay kanang moingon si Kristo kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikas kaya ra gid ay naanas mahal nga birhen naanas mga santos kanang moingon Ginoo higugmaa imong kaaway kaya ra gid ay kanang moingon ang Ginoo ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos kaya ra gid ay kay mo na gibuhat sa mahal nga birhen ug sa mga santos sige lingay mong tupad ing na sugod karon magsantos na ta. So inaudon ta mga matay unta tang tanan nga sa matas Ginoo santos ta. Way siguro ipanguli ro ninyo usa ninyo mamatay na. Pero kay nitambong mamo dinhi sa ato rong mubo nga pamalandong masantos na mo. Di ba? Sige, kana lang usa, ako isulti ninyo. Mana?